Carl Jung, usa ka psychiatrist, nag-ingon, thinking is difficult. That is why most people judge. Lisod ko no gamiton ang kanang atong unahuna nga mangita patag mga rason, no? Kanang reasoning. Mas dali gyud daw ang kanang muhusga lang ta. Murag tinuod pod. Kay pananglitan god, no? Kanang kita nga mga kanang nag-drive, no? Drive ta, no? Unya sayod ta nga naay mga violators, pananglitan, beating the red light. Klaro gud kaayo na nga ning turn pa ang stoplight and traffic light from green to yellow before nag-red. Pero ngano man gyud nga udiretso man gyud gihapon, no? Kaingon dayon ta ugok gyud tong tawhana. Gyud. You see? Dali ra kaayo, no? Judging, dali ra kay paghusga gyud. Pero kung miingon ta og gamiton nato ang ato pag yung reasoning, no? The faculty to reason out. Pwede pa ta moingon siguro gunaw-naon nato nga basin na siguro emergency nga iyahang giapas. It must be a matter of life and death nga anumang bisan pa og peligro na gud kaayo nang magbeating the red light ka, pero ngano magyud tong driver ning diretso man gyud. Nagsuon simple na siguro na nga illustration sa giingon ni Carl Jung nga thinking is difficult. That is why most people judge. Diri sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoo naghatag og sambingay. Daghan-daghan biya ni nga sambingay kung atong tan-awon. Pero nindot yun kung ato lang i-focus ang ato ang reflection karon diri sa ikatulo nga bahin sa iyahang sambingay. Bahin sa usa ka matud pa niya, usa ka tawo nga mabinantayon kaayo, kusog kayo mamantay, nga di man gani makabantay sa troso nga nagbabag diha sa iyang kaugalingong mata. Matud pa sa mga exegetes, mga scripture scholars, si Jesus dagko kayo og kanang gitawag nga sense of humor. Usa siya ka tawo nga siguro maghilig pud siya magkomedya, no? Joker. Kining bahina sa iyahang sambingay nga gisulti karon nga atong nabasa diya sa ebanghelyo, nagpamatuod nga bitaw no, sa gamay o simple lang nga paagi maka-evoke siya og kanang ingon tag makatawa ka. Imagine ang iyahang murag ingon tag comparison, no? May lang ka mamantay, giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Maayo lang ka mamantay sa uban, pero unsa man nimo pagbantay gyud actually sa uban nga sa tinuod lang naa may dako kayo nga troso, a wooden beam that is blocking your vision, no? Sa imuhang panan-aw. And how can you say to the person across that wooden beam nga ang bebe akong kwaon na imuhang puling, no? Ang punto sa atong Ginoo diri ingon siya kana bitawng gi unsay na ay figure of speech nga kana bitawng gi exaggerate niya, no? Hyperbole na siya. Iha lang gi exaggerate gyud nga kung gusto kang mamantay, bantayin na lang imong kaugalingon. No? Because, sa tinuod lang, that wooden beam will direct your vision instead to others sa imuhang kaugalingon. No? Tanawa na lang sa imong kaugalingon because you cannot really see. Kung tanaw ni imong kaugalingon, you have enough. No? Daghan na gyud kay kang angay nimong tagdon. Nga wala na gyud kay oras nga managad pa sa uban, sa mga sayop. No? Wa na kay panahon, wa na kay kining oras na mamantay ka sa sayop sa uban. We have only yourself. That would be enough.
kaysa tinuod lang, no? Daghan man gyud noon ta ug angay nga pansinon, ug angay nga bantayan, ug angay nga ayuhon sa ato ang kaugalingon. And that is the whole thing about the message in this last parable in our gospel today. At tinuod lang, lisod man gyud hinuon. Thinking is difficult. Matod pa ni Carl Jung. So what does it take to really kanang ang ato ang hunahuna mahiuyon, maayong nga paggamit sa atong paghuna-huna. Saint Paul, no, si San Pablo diya sa atong unang pagbasa, dunay ingon tag sikreto niini. Unsa daw ang sikreto aron magamit natog maayo atong hunahuna? Matud pa ni Paul, discipline. Kinahanglan nga natay disiplina. Ug iyang gipariha iyang gi-compare niya iyang kaugalingon sama sa usa ka kanang athlete, no? Athlete. Ana bitang sports athlete. Nga matud pa ang athletes gidisiplina gyud niya iyang kaugalingon. Daghan siyang mga gustong kaunon apan dili niya angay nga kaunon kay kung magpataka siya kaon, dili siya mahimong magdadaog sa maong contest. Ug unya ang iyahang lawas, iyahag yung andam, no? Kanang yung matud pa kanang mura siya boksingero na iyahag yung murag bunal-bunalan ang iyang lawas. Ug kini importante ni nga discipline aron nga kung siya maigo sa boxing, dili siya ingon nga masakitan dayon. Dili siya ingon nga matumba dayon. He needs that discipline aron nga mahimo siyang lig-on sa iyahang pagtuo. He's talking about the faith also. Mga igsuon, nindot siguro nga we can learn a lot from the readings today. Nga yes, sa tinuod lang, dali ra gyud kaayo ta mamantay and we refuse to think, no? We refuse to think. So we have to make use of this faculty of thinking. Importante kayo ni. Although, matud pa sa usa ka Greek, another ancient Greek philosopher, si Thales. Si Thales, giila nga the father of philosophy. Matud pa niya, the most difficult thing in life is to know thyself. Tinuod yun po siguro na. Because of that wooden beam, no? The most difficult thing in life is that to know thyself. But through discipline, matud pa ni Paul, ni Saint Paul, we get to know ourselves little by little each day. And we grow in the self-knowledge kung makailan na ta sa atong kagalingon. Then, we can move forward to make ourselves the better person, the better version of ourselves day after day. Amen.